Kumpirma sa local health board sa Kapalong nga adunay 5 ka bag-ong kaso sa dengue nga nadugang atol sa Morbidity Week 7 hinungdan nga gipakusgan pa sa lokal nga panggamhanan ang kampanya Batok sa Maong Sakit. Sumala sa report nga gipresentar sa panagtigom nga gipanguluhan ni Mayor Edgardo Timbol ug Municipal Health Officer Dr. Llewellyn Exala ug mga representante ang mga barangay nga giilang hotspots mao ang Gabuyan nga adunay 11 ka cumulative cases, Maniki nga adunay napulo ug Gupitan nga adunay 5. Gipasabot sa Municipal Health Office nga padayon ang disease surveillance ug monitoring sa mga lugar nga adunay taas nga kaso. Hilabi na sa mga purok nga perming ginareklamo tungod sa napundong tubig nga mao'y posibleng gipamuy-an sa lamok nga nagdala sa dengue. Ibay niini gidasig usab ang mga Kapalongyan sa pagpatuman sa forest strategy sama sa search and destroy, self-protection measures, seek early consultation ug support fogging kung adunay outbreak. Samtang nagkadaghan ang kaso, gipasiugda sa lokal nga panggamhanan nga prioridad ang kahimsog sa komunidad ug nag-awhag sa publiko nga magtinabangay sa paglimpyo sa palibot aron malikayan ang dugang pangpagtaas sa dengue cases.